Batigab. Kumbatin tapos papagabreakfast anong kuan guys. Tegkan. Kumbatin tegkan na mga bata. Wajud. Maadjong buntag natang tanan guys. Grabing baga akadus gabo na Grabing pagpay-injo Mo ni timailan siya guys nga bugnaw na kasag palibot kay naggabo naman. So na lami si Jakazo ba. Bugnaw koan palibot. Bitaw ni uwan naman gud siya guys og tulo ka adlaw sa gunson. So mao na si Jaga pag nag-agi. Nindot na siya kadyo, kuanon ba? Lantawon nga nag-isang porma siya. Murang nasa Tagaytay, sa naul. Nas Bagyo. Bitaw. So nakasahod may gahapon guys. Kay kasag-kasag man nagbunag sa uwan. Na nakasahod big nas balde. Mazo na naman yung taon na naipang buho sa kuan. CR dyan nakalaba pon may gahapon dayag madidyo. Mazo na naman kuha aga mga labhanon. Puno-puno dyan pag mga balde. Salamat ka sa Lord. Kay mo mingi tagaan og uwan nga kasag-kasag. Sa gunson tulo ka adlaw. Ready na may kay mo na miss ibabaw atos puti. So magtanam may karon og lubi guys, magtanam og maglampas. Kay arong isus. Arong nanay kuan ba? Kita nga tinanam. Kay nangadyo ra batos kapitan og picture sa among itanam nga lubi. Karon ako i-send ni sa magtanam og maglampas mi karon. Ito na mi guys. Kuya, ito na miya. Kuya Gael, may mabilin. Ito maglimpyo sa timan pas mabuhiin. Grabing bagaas, uy. Maso tamo bunag sa hapon. Bagaas, guys. Nakanatay. Pareha silang sanina. Ha? Bugo na tayo, putot na tayo, punot. Wala lagi na kasi wala kay bag na skin. Lali pa nakatagda sa Saliana, Kin. Hoy, napas Aliana. Tagda sa Saliana. Si Aliana na. As Gail, Kin. Hoy, si Aliana kay gimingaw na nimo. Lapis, Kin. Ana sa lipaja kay das kin. Sige na sa pangutana umo. Bisa babaw, Ken. Dara rin duha ka kuan na dia. Ani ra mo ha, Ken. Bilin ra mo. Kimi. Bilin ra ka Kimi ha. Ani ra ka nanay ha. Amat sa way, ya hala natagak, sorry. Bye. Ta, banta. Hoy ano magsundang gab. Agsirot so na nimo. Ito na may guys, tukad na mis ibabaw. Kapit mis tegkan ninong aloy. Yan na, kadugang nagtegas Gabriel. Karino? Arang naman naka pwede ni, paano? Okay pa na. Okay pa na ini. Madyo nun yung daka na, karong dalira mo koan. Sorry. Yung sanggatang nung aloy na ano ba? Nung daghan nagtuba ay mong sanggatan nung na. Man pagdamo ko palit. Alam ina. Pila man ako anong suka. Di. Dati Hala naghanam di ay jang suka nung aloy. 1.5. Pila man ini? Di. Dati Paghatag naman. Ang naghanang suka nung aloy oy. Ito Pila man na ni butangag tengag nung tuba na. Kani nga ni? Lami dyan hinuni nga na puti. Nga kuan. Ika na si Musa. Pila ka buok mo, pila ka puno mo sanggatan. Sara man. Kanira? Manuba kay Kuan si Jat tubaon. kaadlaw. Isa kay nga na. Sabdo nga madana. Ayo, hay. Mo ni maliwat ang lubihan no. Mo ni si Jat. Ay, makaliwat ka dyan tagab. Nga kung nalimbahan man ang maura man na siya. Kani? Nay puti. Kuyaw, dahil nagliwat. Kinalimba. Maura man na. Puti mo to. Diyan mabugto pa. Hehe, tagaan may nung aloy og tagkan. Salamat ka, Ajo. Bunga niya ni noon. Tama. Ato raring agian unsa nung amararing agian unsa nung. Dari bulan. Maring ikoan unsa. Na nami mga tagkan to guys. Aga tong hinatag ni ko ang kapitan wa pa na edad Datong palis. Datong palis. Nahala. Ano? Madana nimo? Da ka Ajo. 5 years no ingana na. Asa minong? Oo ba? Bunga na si Ja. Bubura na namong.
Dami kay 5 years ra. Mo to na minong. Batigab. Kumbatin tapos papagabril pas anong kuan guys. Tegkan. Magatanom dadtog lubis ibabaw. Bati tag kanina para mga bata. Wazad. Di na para na mo guys kundi para sa mga kabataan. Okay. Bara si Rutso og karing kuan. Kaya mong bag. Kaya namin na mga nuog. Kaya pang paningtan ng likod na iilis. Dahil namin si Babaw guys. Tapos papagabril. So dahil na naladya na gazad pa daw mga nilampas na tumagi pang putod ng mga sagbot. Dya na. So karon mambuho sa midaan ron. Magbuhoon dya. Mag lampas pud. Mawais ako kay grabing ngata. Uditso sa ko dato guys sa mangkuan. Bye-bye ni papagabril. Ito sa mga hideout kaya basta yung sagwa na dito. Ito magitaod nga trapal. Og duzanan. Dara ibutang ring kuan gab tubig. Tiya. Dara guys. Oh, nakuan na jud to siya kanang hinlo na. Kung hinlo na ba di pa jud ing totaling hinlo at least na hawan-hawanan. Hala na may kabaw. Nawan-hawan mo dahil hindi mal buhi danig ka ng mga itanam kaya naman dahil kabaw na lugway kuhunog na ni mga lubi din na sila palugwad dyan danig kabaw kaya di ka dun sus ginoo mau mandi ay ito sa may sa mga hideout ni ha? Tod ka so dagamang kuan guys, daw topic kabaw to hala. Delikado na ni ka bagatang kuan tanom. Basa wa. Awa na basa. Mazo. Manday na kuan guys, manday na basag among hideout dari. Bayad na sa papagabra sa isang guna. Tanan guys, tanam tag mga lubi. Imado na naman po na mapaabot para sa mga bata. Masagi bili na gamang kuan guys, bag. Nada nagamang mga kuan sa nina upang panington barong naika ilis. Dili ko na rin ka ng kuan mazabas hilaw pa man. Hindi ko na hinog. Pa guys, hilaw pa. Hilaw pa ag bazabas. Tapos papagabrito sa buto. Kubkub na zag. Nang sa lubi. Mas papagabril guys, nagbuho na siya. May ibutang na pagatong kuan. Karang dagke. Karang dagke guys nga. Kapida. Na may duha ka buk dagke. Hindi pa niya katong hinatag ni kapitan nga kuan, sidling. Anong aloy ning hinatag? Yes na. Berahan, talinis di ay ka. Katuntang ato gidaan mo. Ha? Betul semua. Lagi. Madutukoy ko ano ba? Ayo. Tanam ng papagabri. Bati dong, arong na kuan dong. Paabot dong. Mazo ni kay dako na daan guys na. Mazo ni ba kay dako na daan. Minsan nung aloy 5 years ni gikan sa pagtanom, hindi laman siya tandugon di hay labtas mga mananap. Ang buhi na ni. Makabunga na 5 years karon gikan. Ang buwan na ron October. Mga pila ka tuig. 5 years guys, mubunga na ko na yung nung aloy. Ha? Di rin na may bawaan. Kaya nagbuon man na siyang lubiha. Malagtag na nap. Mao lagi di laman sila sabdon og kanang mga mananap ba. Dali ra nila mabuhi. Problema naman og sabdog mananap, wa tay dag-anan. Mislo. Tara guys, dako ang ladon. Lihat. Selamat.
Alam na. Laman siya guys, kaya daki man siya. Doon taon lugad din ninyo dan mga buhian kay aron mabuhi ni mga lubi. Isang ko na duha. Baka tugkan. Ano? Natisok na agkuan. Tanom na ag ikaduhang tugkan. Ito man nagprimeros ubos. Okay. Ito ikatulo. Ako ano yung katugkan. Salamat kajong nung aloy. Kaya guys, tagaan mi ni jag tugkan. Pito ka puno. Lami ni kay nagbu na si Ja. Katong izahang himong sanggutan mao ning kuan sidlinga, gabno. Nagbu. Tagaan pa jud mi suka. Nga kanang kuan. Suka nga putian. Sukang tuba. Kasi makakubkub ka bulawan na pa dir. Kaya makakubkub sa pagabril na bulawan na. Makapahinlo kita tadanig kuan. Madyo. Napa may kwarta guys. Among tani nga suhulan pag kuan, palampas kay dako pa kajog lampason dadto to Ang ato ibabaw. Para dako pa kajog lampason. Sa kayo pa man may budget. Halagab na napuwak nga lubi to nasangit to Ta guys. Nasangit ag kanang nailubi. To sa kabulig. Kajawa. Wa sa makuan hagbeng. Sangit man sa paluwa. Awan di na paluwa or bagon. Bagon siguro na. Okay. Bisa. Dum ka. Guys, unsa na magtiwas og tanom og lubi. Kay mamutod sa mi daring mga kahoy-kahoy. Makuan ba kay aron di sila maawngan. Kinahanglan man sila luan karong way awong. Sa mga kahoy pud nga. Kay pil-ipil nga baka hudunon man ni makahudya. Pil-ipil. Pabantay pa der kung hindi mananap. Bako. Pil-ipil. So guys, pil-ipil amang putlon kay arong magkuan. Ang view dito. Nice kadyo kita ang view. Nice kadyo kay antag. Kabayad sa ng papagabril laglagaraw karong hait. Sabi ang puwak gas ya, pat kabuok, lubi. Pat. Wa na tulura, sada tulura dai. Tapi isa to Pat. Sa kabuok. Ito. Ngalo na jud pud, di na hadeken. Tanghin mo na tanghin hinajan gab nga to padung no. Hindi ay makapagtag pang kuan ay sulay. Mga sunod adlaw. Yes no. Disinlo na. Sige nagtanda kay arong maanam-anam ba? May mga sagbot. Ginahon. Yes no. Naghanay makahoy dali guys. Tubog ni no. Tubog. Mga hoy tada ni sunod, duwa na tay laing buhaton, kahoy na pud ta. Nga ba di ay namanam. Tikab tay kargara. Namanam good. Yes no. Okay, hait na ni. Saro dagan ni ang kuan. Has kita. Dari ko guys, kanay may hanga putlon, ipil-ipil. Okay ra na ipil-ipil putlon guys, kay kuan man din sa kahudunon man ning kahudza. Ano? Di ba ni bawal pa? Aw. Agbawal putlon guys kanang mga tegas. May ngana ba? Mo nay bawal a putlon. Pero kanay nga ni may ipil-ipil. Ha? Bawal tugas arkasya. Tugas lagi arkasya ug kanay kuan. Tipo mo nay bawal a putlon pero may ngani. Karon sa putlon guys, makahoy man ni. Putlon kay ug di putlon si Ja. Ang mas lubi. Lubi ug saging may ipananom dan ni. Lubi. Uy, pud na.
Manay maraha guys, sunod adlaw. Nas papagabrila guys na nadyan na sa punuan sa pilipil. Ato na permida to guys. Mga habol naman guys, agamang sandata. Sandata. Wop. Ana. Sakto dyan ka, batang pangarahaan, datang ibaligza. Kaya may atang isuhol na to. Kato to ah. May isuhol na guys, siniglampas. Kasi babaw bangan to. Sagbot mong kazo. Dana, jangan to pa dong. Ang hinahinay, taglampas pa na to. Lagi, hinahinay dyan na taglampas na. Sus. Kaya ra lagi na. Yes no. Na guys, antag kazo na to sa mga kuano. Bye bye. Antag sa mga bye-bye. Ito to. Hinlo na dyan po. Di na hadlakan. Paano? Di paradas na ngaging. Grabing labeng nga. Hadlakan. Kato na naman dito may labeng. Natos patukad o pang ingana. Nato. Tugbeng. Hindo ra diya. Nahinazan. Lah. Apa? Oh dia. Wop. Okay. Daghan tang maraha dani pohon. Daghan ang maraha dani pohon guys, mga kahoy. Kunsa mahagbang ng kuan. Sa. Sarot ko dari guys. Mura man di na mo do tagatang sarot sugab. Balik og putlon. Tilha, primudi sunod lagaraw. Pagabril tewas nga pagkagahang kuan, nga mapagkaring ang lagaraw. Napaisa pa. Lagi. Nagaman na madari kuan yes pang putol sa ipil-ipil magtanong may tiwas sa tagkan. Yehey. Da. Putol na grahaan. Naghay rahaan na rin ibabaw. So paganahan mga raha diha. Last one. Pagtanaw din sang ni has bako. Snack guys. Yung snack sa may karizot. Kung naman may itong pang kuan food sa mga Saging. Parisag sum, hang man ng sum. Parisag sum. Sum na may paris kaya man may kadagi na mus. Karya puto. Tengah ta. Ito mo puto. Antag puto. Ang tataad nga, malik milad ito, magtanong miguan. Tanong mas lubi, tiwas. Danghaw. Butog saging. Magtiwas na may tanom og lubi. Na guys. Matisok na ning mga tagkan. So naka kuan na mi guys, naka kita mi gani hagtagkan dia 5 ka buok. 5 pa? 5 ka buok? Oo, dia. 5 ka kuan guys, tagkan. Mo na amang ipuno og tanom. Kanang kabuk na tisok na papagabril isa 2 3 4 5 pito sakto katukad na yung anak nganto tumbay sunod na amang itisok guys kuan saging mong panamnan og saging dari guys wala na ko daring kuan taggan 5 kay tones ubos i tanom naman ha pulba pagka dara pag tubig ang dadaan rin kuan dito tagkan 5 ito
Tanam na magtos kuan guys sa tuslis box. Kay mago nang tamnan na kare ba. Tapos papagabril to grag. Babaw. Ano na naman karong adlaw nakatam ng miguan guys. Kuan ka puno, 12. 12 ka puno. Jadi 7 kanong aloy, jadi among pinuwakan 5. Jadi mga napagan nga mga truk 5 ka buok. Ay 12. 12 ka punuan. Okay ka zo. Yes no. 12 ka puno. Katong lamit tong makuan to, matangtang tong lubiha to nasangit. Sangit man. Kami matangtang to guys to kaya rong patigken. Magpinuwakan na. Daray tanong ni Papa Gabriel guys agatong kuan. Pinuwakan na mo dito si babaw. 5 to ka puno no. Namin na dyan po tanawin nung nahikuan, matanam. May tanam ba? Sa hinlo. Laman, karong adlaw, makatanam tag 12 ka puno. Pano? 12 matanan. 12. Duha, kabuok. Namit na dyan pa sa tanawon ug nanay matanam na. Humana agtanam maglubi. Na guys, humana gadzadog tanam 12 ka puno. Ito. Dari pod. Napay tanam diha nga to padong. Humana may kuan guys, sa gibo dadto. Wala man ko ka video kayo may mag kuan na mo, kamera kayo may magkabot sa cellphone. Antan do. Nilong sa amin ang taligsik, delikado. Nga mana siguro na yung magipang hay-hay na. Nga mana siguro na magipang hay-hay guys. Mga basa ka do ka mong nuog. Tagsik man oh. Guys, there Miss Bay. Hala, ginawa ko dahil abot Ikan ni Ma'am Noreen. Ikan sa Ninyo, Britain. Basta kayo na to. Dahil na Ma'am Noreen iabot na imong ipada Ma'am. Dahil na Ma'am Noreen, nag imong ipada nga doa ka kuan box. Waman mi diha guys, kahit tumi nagsagibo, to si babaw. Kaya nagtanong po may glubi. Na si Kuya Gael mo ni-receive dari diha ganiha. Do diha na Ma'am Noreen. Yeah. Lagi mo gipada Ma'am nga box. So amo ni unbox guys ug mga adlaw. Salamat ka Ma'am Noreen. Diha na ning abot na. Magduha ka box.